Sinuot ko yung bago kong ano ba. Galing Shein man eh. Hindi ko lang akala siguro nanay mo, dati with gold. O kasi With green gold. kasi hindi ba sinusuot ko yung green. Ito kasi naiinis so pangit ang reluan. Nakaingon lang to, nakaingon lang to nanay ni Nakjil na sana all gold. Masyallah dyan yung helper ni Bunaya eh. Gold. Hindi, sa sobrang dami kong na ginawa kanina, wala na akong pahinga, hindi na ako biskay mag-cutex, so tinan mo, pangit tuloy. Inshallah na lang, meron pa. Ako wala galit ko tanan oh. Wala na lagi si Ergaya diba? Oo. Hindi, bago lang. Nakabayad. Siguro helper niya. Baka nandyan. Kaya mo sila, ay Mamit magtago na to muna na yung tayo. helper kung tinuod nga na siya. Ayan na, sila, baka na sila root. Basta pag naana sila, naana to si Kuan. Nagbato sila, mabuang-buang sila. Pagkita naman, mga bag, asam dito sila pa doon. Namin lang mga bag diri. Ano si Hawa, tanawa si Hawa. Diya lang kaday, ay lang pagkapil-apil na mo. Man ming yug-yugon, malipong, man ming samot. Itong damit nito, talagang nagpapahiwatig, nakatulong ka. Dapat kayo sinasabihan mo? Dili manuta ka na yung suto na. Ito mang orange nga ginoo ko na basta basi bisag ikaw pa nak mapasaway jud ka. Ako jud yung gibalon gipahubo jud ako. Pangit. As in pangit na awa basta. Kung helper ang tanaw nimo anak kato murag badyaw. Tina mo may ano na. Kung kala naman paparating Tanaw ni siya murag badyaw. Ako sing ginan ipalit ilisin na kay daghang kay tawron kuan ilisin na iyan. Kanira ito, dili na pwede. Ang hubo niya, palitan niya na ang sanina Ganun pa rin. Dapat sabihin mga ganito, dapat mag-isamit katulad niya. Katulad natin. Kasi minsan lang naman tayo mag-party-party. Mag-party dito yung mga katulad. Pahalata talaga nang gigigil ako. Okay naman yung hijab niya. Okay. Yung damit, saka yung sinelas. Wawa. Yung halata talaga nakatulog. Buang gining awalagan. Magigil Inis na siya. Inis na yan eh. Yan nagikuha ta ng pula. Wasok ko na yung walagan. Okay na ba? Lagi bigyan na Inis duwa. na siya eh. Pinako isa. Inis na siya eh. Nagigigil na siya. Huwag ka namang manakit. Abi ni mo ang Merkulis na ko. Pajud ko na human. Sige ka putol-putol. Di punggol. Hala, yung biyernes. Wala po ko sa biyernes. Ay, gali mo. Biyernes ako Merkulis. Sige ka putol-putol. Wala pa ko sa biyernes. Karon, wala pa. Mamaya na lang. Clear ko niya. Bisihan talaga ang peg ko kaganina. Grabe. Partida. Sa dami. Naapod ni si narabihin labang mga bata. Nailayas dito, nay, gatay mo ka, nay. Dito ka doon ka magdasal. Ako untang kuanan silang duha. Latif ka, hoy! Sili. Ni sili. Katawanan ko eh. Hindi mo alam. Oh. La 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 la. Naka-ano na yun, ha? Naka-video yan? Marites man tayo. Nasabod na siya. Nakadasal na ba siya? Nagdasal na ganiha pag-ikan karura pa. Hindi kalasal le? Hoy, Awa, salay. salay. Azan. Kalasal le? Mugrit. Bahala na sila bata anak sila. Di ba ko makating-kating kay tamad ko ah. Ito yung mga ano, ito yung mga salbahe mga Bahala na sila maglabang-labang na sila dira kay. ang cute naman itong bata gire. Cute. Piyumi? Hi. Si Umi? When Umi? Nada si Umi. Guli Umi. Gusto umi, dog, kure. Tingnan ba? Tingnan po siya. Yan nga balik siya. Ang umi kasi mama. Umi, mama? Grabe ka makaamaw na. Wala naman kita. Okay lang nakaan. Wala sila sumili. Kapay di akong edit. Para.
Pero kayo. Umayat na din siya. Di lang- Dati ang Bahala, dati ang maglabang-labang taba na niya. sila. Yan ah. Dati ang taba niya. Mayat na siya. No! Nainsa naman. Ay, siya. Gilit-ag. Gilit-ag. Masa mo to? Ano siya hawa? Gilit-ag. Kikang-kagot. Alis, sabudi. Yan, Yay! Gilit-ag mo niya siya. Yay! Sawi-sani yala, sawi-sani. Sawi-sani. Gusto mo yung animal. Inis na siya eh. Hawa, sabi. Yung bajar kita gawin. Begin sa jalan. Yala, yala. Begin sa jalan. Yala, yala. Mafi Jim, Mafi Jim, Mafi Jim. Mafi Jim. Inis na siya. Gak usah. Inis na siya. Mafi Jim, Hawa, Mafi Jim. Mafi Jim, Aisyah ada jalan. Bigyan hawa-hawa eh. Bigyan ka sa nanay mo. Aman na. Aman na. Aman na. Dili raman kay sila na. Sinusuot Nak, mayroon yung gitagong ko cellphone kay dili ra kay sila na kuan Sila na yung sinusuot dagway. niya yung handbag. Yung ano. Oo, adlaw na lang niya suoton kasaban sa tatay man kay tawag adli man ma tubag niya kay bembi ano cellphone. Tapos ganyan, gingan na po sa tatay. Asa na ako dito sa phone? Kadugayan, ano jud ka? Gingan sa tatay. Buti hindi nakita ni nanay. Regalo yan galing mo Di di anak, Ay makla. nagtutok si tatay sa kadugan. Dahil hindi na. Ano tatay? Ni mga anak bila tatay, manunod din na, baltamingan yung manunod. Manunod ka na. Manunod na juk-juk, pero sakit. Tutaraw ta ang bagong tusok sa una yan, gana yan, juk kag anak, hubag beto. Pero juk lang, pero ano ko tusok good. Man siya kay balo, anak siya. Sorry. Pero anak good siya. Nagdugo ng good diri. Nagsuri-suri good siya. Pagkauma, tiganin mo niya magsisili. Hindi na kasi niya meron tayo mga tao. Ano, sibat na na. Sibat na. Ang bula. Uy. Uy. Bro, na. Sige, jual. Bro. Gana. Uy, ano ready? Ay, ako na ni palungon, Be. Kaya na sila. Uy.